pag-asa sa'yo. Tunay na kagalakan, mababayaran ang kahit ano pa man. Hey, saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Hey, ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad. Hey, saya-saya, hey, saya-saya ng buhay kapag kasama. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naguban ka natong tanan, nagbantay og nanalipod og nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Nagmalampuson kita sa tanan nga ato ang ginahimo nining adlaw tungod na sa pag-atiman sa atong buhi nga Dios. Tungod sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, ang pagpasidungog. Labaw sa tanan mga kaigsuonan, ang paghalad sa atong kinabuhi para sa Ginoo. Sa ato nga pagsugod nini maong programang pulong mong kinabuhi ko, ato ning sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Niya na usab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pagdaig, sa pagpasidungog. Labaw sa tanan, sa pag-alagad ug paghalad sa mong kinabuhi, diha sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Amahan niya kami o Dios aron amo na usab nga maangkon ang imong panalangin. Panalangin nga maoy muhatag kanamo sa kasiguruhan sa imong mga saad ug paglaom diha sa pagtuo nga kami imong dadon sa imong trono, sa imong gingharian nga imong giandam alang kanamo nga misalig mituog nag-alagad kanimo. Panalanginin na usab kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga gikinahanglan namong maikinabuhi samtang nagpuyo pa kami sa kalibutan. Amahan, wala mi mahimo kung wala ka. Busa among isalig, among itugyan diha kanimo mong kinabuhi. Salamat o Dios, magpanalangin ka kanamo sa among panag-uban. In Jesus name, amen. O amen. Maayong gabi, maayong pakig-uban. Mayong gabi, mayong pakiguban, ilabi na sa itong mga kigsuonan nga nagsunod sa Shiny FM 101.3 nga nanukad diri sa sitio Kalugtugan. Mayong gabi, may pagpaminaw sa itong mga kigsuonan nga nanukad diha sa Tubod, sitio Tubod, sakop sa Barangay Sardinia. Mayong pakiguban ni Brother Moses Cardente o ni Brother Pedro Arsola o sa tanan itong mga kigsuonan ni Sister Cleo Piusad. Og mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ilabi na sa itong mga kigsuonan diha sa proper siguro no proper Sardinia. Wala ko kahibalo kung asa ni nasakop. Labi na diha dapit sa elementary school diri sa Sardinia. Sa mga Iran family, mayong gabi, mayong pakiguban. Dalaygon ng Dios, magpanalangin kanatong tanan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ilabi na sa itong mga kigsuonan nga nanuka diha sa sitio Ampak, sitio Linao, o diri sa sitio Kalugtugan. Good evening.
Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong programa pinaagi sa Facebook Live o sa tanang mga moripli ni maong programa. I declare blessing in Jesus name. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kigsuonan nga nakasud na diri sa atong programa o nihatod ang mga mensahe. Ilabi na sa mga pulog mga mensahe nga gikinahanglan usab nga ipaambit o mga pangutana, mga prayer request o mga request awit makalangit. Mayong gabi ni Angelo Sasag Hinilaso. Mayong gabi diha pastor, salamat ni balik na sad ka, salamat pagpagamit sa buluhaton sa Ginoo sa pagpakaon sa amo ang mga kalag. Wala gid ko kalay mga kaigsonan sa miaging Sabado, Birnis pa, murag Birnis pag yun wala ko ka live kay kuan man kanang naamang ko'y mga bisita gikan sa Katipla, gikan pod sa Sudlon, ila kong gibisita diri o niya dugay na gyud pod silang naghandom nga makaari diri sa dapit diin ko gidala sa Ginoo o nagmalampuson sila nga miabot diri sa ato ang dapit diri gyud sa ato ang programa o dalaygon ang Dios o kinahanglan sad nakong maatiman o maoy hinungdan nga wala gid ko ka-live pila ka gabi o kagabi mga kaigsuonan kinahanglan sad nako nga atimanon ang mga kaigsuonan nato ilabi na sa ilang pagbiyahe o sa ato pong igsuon nga gikan pod sa gihulngan unya ugma do na poy moabot ugma gikan pod sa Cebu City. Una nga akong gipasalamatan ang Dios, akong gipasidunggan ang Dios sa iyang pag-atiman kanatong tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Wilda Prospero. Good evening pastor og sa tanang naminaw. Merry Christmas everyone. Mayong pagpaminaw ni Evangeline na Boko Galay. Maayong gabi diha Pastor Gideon og sa tanan watching from Saudi. Salamat sa Ginoo. Maayong pakiguban ni Marisa Sinon Batawi. Good evening Pastor, request ko dad ako Ginoo from Marisa Batawi from Saudi Arabia. Okay, ako ni nga tagaan og pagtagaan ang awit makalangit nga dad ako Ginoo. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko atong madunggan ang mga awit makalangit. Ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan nga naghatod og mga prayer request or mga awit nga gi-request diri sa atong programa. Dad ako Ginoo. Dad ako Ginoo sa dapit nga anak ka sa imong tiilan pagayok po. Mayong gabi ni May Medalyo. Good evening Pastor, watching from Davao City. Request ko kanta Lahutay Pastor. Salamat and God bless. Joel Magwan, good evening. Si Joy Zan Gabriel. Ay Pastor, maayong gabi ug Merry Christmas nimo diha. Ug salamat sa Ginoo kay kaayo niya sa ako ang kada adlaw niya kong ginasubayan. Thanks to you Lord. Usasad sa ako ang ika-advise no kung mo kuan kita kana bitang mo suwata og Merry Christmas. Ang Christ dili lang nato ilisan og X. Ato lang emphasize yun ang ngalang Kristo. Mao gyud nay pinaka-importante diha. Merry Christmas. Ang pag saulog, pagsilibrar sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Si Rizal, maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi isad ninyo diha dai Rizal. Og si Ninit Soliman, maayong gabi Pastor, request ko song We Will Serve the Lord. Ang mga awit nga makalangit nga mga ininglas pwede ra gyud nga inyong i-request dere pero ato rang pangitaan og Binisaya og Tagalog. Akong suwayan ang We Will Serve the Lord kung doon na Binisaya aron atong madunggan sa atong panaguna.
importante gyud mga kaigsuonan sa atong pagpangalagad nangandoy ta nga dadon ta ni Kristo Jesus. Wala may pulos ang atong pagpangalagad kung wala ta mangandoy nga dadon ta sa iyang gingarian, dadon ta sa langit nga iyang gisaad. Wala gyud pulos ang pagpangalagad hawang o buhay kapuslanan. Aron mapuslanon gyud kinahanglan tinguhaon nato nga sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus usata nga iyang madala sa iyang pagbalik didto sa gingharian sa Ginoo. Awit magkalangit, we will serve the Lord. Bisaya lang ato ang tagaan og pagtagaan. Mayong gabi ni Norim Ilaw Ganyoloan og mayong gabi ni Naomi Piano Caranel. Good evening, Pastor. Gideon watching from Kikinto, Bulacan. Si Janet Tanyola Milod Sada, mayong gabi. Si Mary Jane Rodriguez Dahuya. Good evening diha, Pastor, watching from Kuwait. Even the trials come. Mura mag in English gyapon di ay. Mangita kog binisaya ha og ato ning mapabati diri para dili ta ma-mute sa mita. Okay, ako sa nga pangitaon kung naabag yun diri. Sige. Pero murag in English ni siguro og gibisaya ba? Murag na ibisaya dayto moy ani. Ang nagada sa Diyos, isa sa mga pagsulay. Si Ching Bindiho, maayong gabi, Pastor. Merry Christmas. Merry Christmas sa tanan. Si Janet Tanyola from Saudi Arabia. Si Marivic Dayangko. Hi, Pastor. Merry Christmas. Karon online balik kay guba ako pon. Jerry Atas, Pastor. Maayong gabi sa nindot pod sa mga pulong sa Ginoo. Si Ims Dinglasa, maayong gabi, Pastor. Lipay na pod mi kay makita na pod mi live nimo, Pastor. Great me diri sa Talisayan, Zamboanga City. Sina Alvin Dinglasa og sina Maricel Bellacorti. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw sa tanan to makigsuonan diha sa Talisayan, Zamboanga City. Si Marivic Tagsan sa Puras, maayong gabi, Pastor. Nagaampo ko magabi ihatag jud sa Ginoo kung magampo lang ta. Wag yoy dili ihatag sa Ginoo kon ang ato ang gipangayo kana bitang kabubuton sa Dios. Kay importante magyod dili pud ta kana bitang spoiled nga pagkaanak, dili ta mapinugsanon. Sama sa gipakita sa atong Ginoong Hesukristo nga maingon siya kung mahimo kuha kining kopa sa mga kasakit apan ang imong pagbuot may matungan. Kinahanglan ang pagbuot kabubuton o gusto sa amahan maogi atong masunod. Kay maunay mo dala nato sa hingpit nga kalipay, hingpit nga kadaugag kaluwasan nga iyang gitanyag nga atong nakaplagan sa balaang kasulatan. Mayong gabi ni Marivic Dayangko, prayer request ko healing ako aigsuon nga si Noe Dayangko naa sa Toledo, Cebu City. Ang Dios mag-aayo sa imuha nga igsuon, Sister Marivic. Si Lily Francisco, good evening, Pastor, watching from Zamboanga City. Salamat sa Dios kay naka-live na pod ka, Pastor, para maka-share na pod ko sa akong pamilya. Pagkanidutan, no? Mayong pakiguban ni Dante at Pobual, maayong gabi po, Pastor, pwede ko maka-request dalang panan. Okay, ako arani nga tagaan gyud og pagtagad, no, ang mga awit nga makalangit nga misud diri sa atong panag-uban. Dalang panan ato ang tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios, magpanalangin sa matag usa.
Mayong gabi ni Duran Kasulay Vicente. Maayong gabi Pastor. Ang Ginoo magpanalangin sa imong ginabuhi Pastor og sa tanan. Kumusta mo diha Brother Duran? Padayon ang Dios nga magatiman kaninyo ug padayon sa pagsunod sa hingpit nga pamaagis Ginoo. Kay wala gyoy pamaagis Ginoo nga mudala sa tao sa kalisdanan, kundili mudala kanunay sa kadaugan. Si Anton Waling Diaz, maayong gabi Pastor. Watching from Davao, request ko kanta Pastor, dili ko ibaylo ang presensya mo Diaz. Okay, ato ni nga pangitaan diri kung naaba diri, dili ko ibaylo ang presensya mo Diaz. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Ims Dinglasa. Kanunay gyud sila Pastor nagapaminaw sa imuhang message. Bless kaayo sila Pastor, uhaw kaayo sila mana lipay gyud mi. Salamat sa Ginoo Sister Ims Dinglasa. Si Lolito Sagot Jr. Good evening Pastor. Merry Christmas sa imuha. God bless. Merry Christmas and God bless sa tanan. Maayong gabi ni Hilda Loang. Maayong gabi Pastor. Advance Merry Christmas. May the Lord bless you always Pastor. Maayong gabi ni Gabriel Amparo. Daigon ang Ginoo nakapasubo sa ako aning mga nadungog nako Pastor about sa kadaghanan na nagsimba silag simbang gabi. Tungod sa ways na matuman gayod daw og kining mga patuoto about sa mga tinuohan. Daw sa mga Chinese mahitungod sa mga pagkaon nga makapaswerte sa 2025. Ang pagkaon nasa likway jud ang tanan. Ang pamaagi nagihatag og naa sa Biblia. Mas dali sundon ang pagpatuo-tuo kaysa pamaagi sa Ginoo. Daghang salamat, maayong gabi Pastor. Nasubo gyud ang atong igsoon si Brother Gabriel Amparo. Mas dali sundon ang mga patuo-tuo kaysa pulong sa Ginoo. Alang ra po na sa mga taong walay basag yung Biblia, wala magbasag Biblia. Pero alang sa mga taong tinud anay nga nagbasag Biblia, di yun na musunod anang patuo-tuo. Insakto ang imuhang giingon nga sayon ang sayon sundon ang mga patuo-tuo kaysa pulong sa Ginoo. Pero alang lang na sa mga taong dili seryoso nga nagbasag Biblia, kay daghang kayo mga nagtuo manggod og Ginoo pero walay panahon bisan ganis mga pulog bersikulo. Mao na nga ang mga taong nagtuo Ginoo, nagtuo nga dunay mataw karong bulana, dunay Kristo nga nahimugso, dunay Kristo nga nagpakatao, apan ang ilahang aksyon wala masubay sa Biblia kay wala man pod magbasag Biblia. Pila ra ka mga tao nga nagbasag Biblia, ibin gani sa mga Kristohanon nga kana bitawng simbahan o mga born again nga mga simbahan. Pila ra gyud ka mga taong seryoso nga nagbasag Biblia. Mao nay tinuod nga kahimtang. Bisan gani sa inyong pamilya, kung dili na mamonitor sa inyong ginikanan, sa inyong amahan, sa inyong inahan, kamo nga ilang mga anak, dili gyud pod matarong ang mga anak sa pagbasag Biblia. Kung walay mulid nila. Diri sa akong pamilya, akong ipasalamatan ng Dios nga bisan kung ako ang panahon na ninyo sa matagabi kay kung wala ko'y live sa matagabi or wala ko'y live anang gabi ang akong panahon na apo na sa mga tao. Labi na sa Domingo apan ang amoang klase, ako ang gihangyo gyud ang mga estudyante nga mobalik ni sa Huwebes.
karong Huwebes wala na pod may live ani. Pero akong tan-awon kung di baron Huwebes, murag wala ra ba ko ka monitor sa kuan kanang dili pa di ay. Karong Huwebes wala gyud tay live Huwebes sa gabi Muna nga na may klase. Bisan kung nahatag nako ang panahon alang ninyong tanan o akong ipasalamatan ng Dios nga ang akong asawa mohatag og panahon para sa among duha ka anak. Ilid niya ang akong mga anak, ang among mga anak sa Biblia. Magmasa sila pulong sa Ginoo mata gabi. Pandunay mga gabi nga dili gyud kabasa sila kay doon na po'y mga bisita. Inana gyud ang kahimtang. Pero mao na ang tinuod nga di gyud ka sunod sa pamaagis Biblia katong mga taong wa gyoy seryoso nga panahon wala bitaw tinud-anay nga paghatag og panahon sa Biblia. Dali gyud na silang mutuo sa mga patuo-tuo. Dili ta angay matingala ana kay bisan sa atong kinabuhi mao gnay atong makitaan kung di ta seryoso nga magtuon sa Biblia. Mas gaan og mas malipayon ganita nga musunod ug mubuhat sa mga patuo-tuo. Pero kung tinud-anay ta nga musunod sa Biblia, mabug-atan og maguol ka nga makakita sa mga tao nga walay laing gisundog ang mga pamaaging dili mao. Awit magalangit dili ko ibaylo ang presensya mo. Si Melody Polonio Salmin, good evening nimo Pastor Gideon og sa tanang nagtan-aw ani nga live. God bless us watching here in Cavite. Maayong gabi ninyo Sister Melody. Asa mo dapit sa Cavite. Salamat kaayo sa inyohang paghatag og panahon og pagdasig usab nako nga inyong i-share kini atong programa ngadto sa inyong mga kaila. Sa paghimo o pagbuhat ninyo sa pag-share niini, dako na kaayo na nga moingon kong puntos atubangan sa Dios. Kay dunay mga friend ninyo nga dili nako friend sa Facebook account. Muna nga kung inyo nang i-share, i-post, dako kay nang makatabang sa inyong mga kaila. Si Wilmar Villanuca Aligado, maayong gabi Pastor Gideon, happy Merry Christmas. Dalaygon ang Dios mabati na usab kanamo ang ihang mga pulong nga kanunay nga gipabati diri kanamo nga maoy gikinahanglan sa matag usa nga maoy buhing giya kanatong tanan. Salamat Pastor Gideon nga kanunay ka gitagaan og kusog o kadasig sa pagsabwag sa iyang mga pulong nga maoy kalanon sa atong kalag. Kay ginaingon sa Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Pa-shout out ko siya to Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Si Bernardino Hinilaso, maayong gabi diha Pastor, salamat sa buhi nga Dios bisag pa sa mga problema ana agihapon kasulbaran. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo o pagpuyos kalibutan, sumala sa mga drama sa radyo, ikuluhaan ang tanggaan o mga suliran. Apan, kung doon na may kaluha sa atong pagpagkatao sa kalibutan, kung doon na may suliran nga atong kaluha, atong hinumduman, mas doon na pa'y daghang kaluha ang pamaagis Ginoo. Si Nurse Buyan, maayong gabi. Maayong gabi Pastor Gideon, plus help praying sa mga kauban nga mobalik na sila sa kadasig sa pagsimba. Tungod kay ni undang man sila simba tungod sa jutay ra nga hinungdan og makatukod na mig simbahan aron daghan pa moduol pagsimba. Salamat Pastor kay bisan dili ta kauban sa pagsimba apan samara kitag Dios nga atong gialagaran. Please tabangi mi iampo nga kadasig mao nga importante sa pagpadayon. Naa kanunay ang pag-inampuay dili nato kalimtan ang sugo sa Dios pinagi sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 2 nga
nga sa diha sa to pagsimba dili nato kalimtan ang pagdangop, pagduol, pagampo sa Ginoo para sa mga tao. Si JG Mills, maayong gabi sa tanang mga listeners. Si Marlene Garganera, maayong gabi Pastor. Merry Christmas. Pastor Wansing from Siato, Negros Oriental. Akong gikunik speaker Pastor aron daghan makadungog kay ubay-ubay mi gatapo karon nga managsuon Pastor, request kog song Pastor, Goodness of God. Salamat Pastor and God bless. Maayong gabi sa mga kaigsuonan nato diha sa Siato, Negros Oriental. Pinagi usab ni Marlene Garganera ug sa imong pamilya og sa imong mga igsuon. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo diha og ang Dios magauban og magatagbo labaw sa tanan. Padayon ang Dios magpanalangin sa pagsud sa tuig 2025. Ako pangitaon ang imong gi-request is diri sa ato nga programa nga Goodness of God. Nga ko ara nga mahatag diri kana lang Bisaya ha. Kundi ang presensya mo, Jesus. Goodness of God. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko nga padayon nga nagsabwag sa pulog mensahes Ginoo. Dalaygon ng Dios magpanalangin. Si LV Lopez, good evening. Og si Arlinda Ponce, mayong gabi ninyong tanan. Si Marian Lozana Ayakaide, good evening Pastor Wasing from Basak, Cebu City. Musta mo dihas Basak? Medyo grabe na gyud ka traffic no ang Cebu City. Ibin Mandawi, Lapu-Lapu. Si GRG Lumna, maayong gabi Pastor Wasing from Manukan, Sambuni del Norte. Request kog song Walay Higayon. Salamat Pastor, you're welcome. Awit tungko pagka maayo Tunay kang matinudan. Payong gabi ni Wenger og matud pa ni Rizal. Merry Christmas Pastor Gideon. Pwede request awit makalangit Pastor Lahutay. Akong ididikit para sa akong igsuon nga si Jinilin Balili nga nanukad sa Cavite City. Daghang kaayong salamat Pastor Gideon. Okay. Ako nang katahon ang inyuhang mga gi-request diri sa atong programa. Dunay duha ka igsuon nato nga nag-request sa atong awit makalangit nga lahutay. Si Ruel Hadraki Caralde, mayong gabi Pastor og sa tanan nga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Request song Tumawag Ka. Kanunay kang matinud-an, kanunay kang maayo ka nako. Hangtod may gininhawa, walay lain atong alagaran og pasidunggan siya lamang. Mayong gabi ni Angelita Cabrel og ni Pili Impis, maayong gabi og ni Lorna Reveliasa. Good evening Pastor Gideon, tan-aw ko ang pulong mo kinabuhi ko, maudyod makapadasig ug makalig-on sa gugmas Ginoo. Glory to our God Jesus Christ, more blessing and strength and good health always to you Pastor and your family. God bless us always. Ihalat kong kinabuhi ko, ang nanunan ako.
Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Arlene Namoko. Hi Pastor, mayong gabi, dalaygon ang Ginoo sa matagusa nga nagsunod sa imong programa. Og request kog kanta makalangit susiha. Salamat Pastor, watching from Shaton. Pagkamaayo mo, awiton ko ang pagkamaayo mo. Akong tagaanog pagtagad mga kaigsoona ng awit makalangit nga lahutay. Diri sa to nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may udlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuat mo tabangan ka, ayaw ra gyud pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do naman utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, agay ka lang o lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya kihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot daygang siya. Dili ka kapsan sa tanang butan, kung si Jesus karong imong alagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan,
Alisdanan kasakitan, doon na may odlanan. Usa ayaw kaloya, imayong mapa. Angay kala mula hutay, aron magkalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ng Dios, awit makalangit, lahutay wala higayon. Diri lang sa tunga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ato tagaan ng awit makalangit, wala higayon. Pagkadako sa gugma mo, kanako Jesus, isan pa sa mga kapakiyasan, kihigong magihapon guni mo. Mayong pagkiguban, mayong pagpamati ni Charlie Laspona og ni Jocelyn Olegar Immaculata. Mayong gabi, Pastor, at Merry Christmas sa tibok nimong pamilya og sa tanang viewers karon. Panahon sa akong karisdanan, Mayong gabi ni si Sister Nars Boyan. Mag-uol gyud ko maghuna-huna, Pastor Gideon, sa mga kauban nga niundang sila sa pagsimba. Apan nagtuo ko nga mubalik ra sila, mauunta tinguha, Pastor Gideon, nga daghan pa nga mga taong mga lagad sa tinuod. Kana bitang dili jud unta mo atras. Mo nay usa sa mga tun-an gyud sa tao, kanang pagpangalagad nga walay pag-undang, pagsibog, hinuon pagpangalagad nga magpadayon. Si Esther Pasa, maayong gabi, Pastor Gideon, Merry Christmas sa tanan. Si Albert Pakatang, maayong gabi, Pastor, ang Diyos magpanalangin sa tanan nga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Si Bibi Manlapas, maayong gabi, Pastor, ug Merry Christmas po. Ug maayong pakiguban ni Lia Jen Tahan Langit. Amin. Maayong gabi, Pastor. Blessed Christmas, basa gyud ta og Bible. Si Bibian Aligyaho, labis anya Beza, maayong gabi. Og si Almerida Ana Cabanas, maayong gabi ni padayon bisan unsay sitwasyon. Maayong gabi. Og salamat kaayo no pag-share sa ato ang igsoon si padayon bisan unsay sitwasyon. Si Nelrim Dosel Yagni, maayong gabi, Pastor, og sa tanan gasunod pulong mo kinabuhi ko. Si Brian Punting Dalmasyo, maayong gabi, Pastor, shout out ko sa Punting family. Si Andrew Gomez sa Bandal, tinuod jud na, Pastor, tanang tao ning tuo sa Dios pero gamay ra ning sunod sa ihang mga sugo. Ang pulong kaluwansan, mayong gabi Pastor, nagsigi kog damgo nga nagtindog daw ko samtang nagtindog daw ko nga nagwali atubangan sa daghang kaayong mga tao nga naminaw. Ang ako raman nga gipangayo sa Ginoo, Pastor, nga dili lang ko niya padumalahon sa ihang katawhan, kay basin dili ko makaya ang pagdumala, kay sulti pa sa akong asawa nga sakit daw ko muwali. Mao nang akong nakita bisan magluod ang mga tao, kay dili manggod ko gusto og wali ulog-ulog. Sa imong nga mensahe, kinahanglan imong yung barugan kanang tinguha nimo nga pagwali. Ang tinguha nimo nga pagwali may pagka-opposite sa imong gipangayo sa Ginoo nga dili ka mo dumala. Kay sa panahon nga muwali man gyud ta, ang pulong pagwali, mga kigsona, nagpakita na nga kung gitaligdan
nagauban ka pagdumala og mga tao. sa matag adlaw. Muna nga ayaw og pangayoa kanang ato ang imong kakayanan. Ayaw pangayoa ang buluhaton nga imo rang kaya. Kayong tinuod wala tay kaya nga buluhaton kung wala ang Dios. Mao bitaw na niingon si Jesus nga wala mo'y mahimo kung wala ko. Kung mga lagad rata sa atong kaya, di ita kapadayon. Ayaw pangayoa sa Ginoo ang mga buluhaton nga imong makaya. Hinuon, ang tanang mga buluhaton nga gusto sa Ginoo nga isalig nimo dawata sa walay pag kana bitang sa walay pag tan-aw sa imuhang kakayanan, kundili sa mahimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang kanunay nimo nga makitaan sa imong damgo nagpakita na sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Mao na nga ayaw og tuguti nga ang imong masunod ang imong kaugalingon. Ayaw tuguti nga ang imuhang panganduyon ang kaya nimong buhaton. Hinuon ang gusto og trabaho sa Ginoo nga gisalig gipiyal sa matag tawo nga mintuog kaniya. Usa ka nga mintuog misalig sa Ginoo. Awit makalangit, tumawag ka. Pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka. Si Joy Del Rosario Kiring, maayong gabi Pastor watching from Rizal. Si Bing Dandan, maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi Isab. Si Minda Cataluna watching live from Lebanon, maayong gabi sa tanan. May God bless us all. First time ko nakabasa og Lebanon. Atong igsuon nga nanukad diha sa Lebanon, maayong gabi, may pakiguban. Kumusta man ka diha Sister Minda Cataluna? Kumusta man ang sitwasyon ninyo diha? Ampingan o gubanan mo sa atong Dios nga atong gilagaran. Si Ayan Abrasaldo, maayong gabi Pastor, and God bless and Merry Christmas from Marilao, Bulacan. Si Ryan Jungoy, maayong gabi Pastor, request kong song ning kinabuhi. Salamat Pastor and God bless. Yesu Kristo, sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y Matod pa, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. Pero gitanyag lamang na kanang maong mensahe sa mga taong wa magpakasala. Pero alang sa mga taong sigig buhat og sa giklaro sa Biblia nga dili paminaon ang pag-ampo, dili na paminaon sa Dios. Lamang kung maghinulsol katong mga taong naghinulsol, katubi taong mitalikod gyud sa mga sala nga iyang ginulsolan. Og mihatag nagtinuod nga panahon sa pagbasa og pagkat-on sa balaang kasulatan. Si Jonathan, si Pida, good evening Pastor watching from Lake Cebu, South Cotabato. Si G. Alod, Ginang, maayong gabi Pastor, shout out ko sa Ginang family, request kog song, kung wala ikaw nasaan na kaya ako. tawag sa Kanya, huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Mayong gabi ni Gina Barquela. Mayong gabi Pastor watching from Makilala, request song hangtod may gininhawa. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi Pastor og sa tanang viewers and God bless you. Roger Magi Inadio, maayong gabi kanimo Pastor Gideon og Merry Christmas kanatong tanan nga katawhan sa Dios. Ako'y nagpasalamat una sa Ginoo nga maoy tinubdan sa gugma. Og ikaduha, nagpasalamat ako sa imong kinabuhi nga gigamit mo
gipagamit mo sa Ginoo aron kaming tanan nga nagtuo kaniya masangyawan og matudloan sa iyang mga pulong og nagtudlo sa iyang mga pamaagi aron makat-on og magkinabuhi subay sa iyang mga pamaagi sigon sa gitudlo sa Ginoo aron kami mahimong matarong. God bless you, Pastor, og sa tibuok mong pamilya og sa tanang mga kaigsuonan sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Gikan ni Roger Magi. Salamat kaayo sa Ginoo, Brother Roger, sa inyong kinabuhi. Ang Diyos magpanalangin. Si Jaime Minorca, maayong gabi from Malolos, Bulacan. Si Emeline Bacote, maayong gabi ninyo diha sis. Matod pa. God bless you always, Pastor, uban sa imong pamilya. Request kanta, Pastor, Igabalos. Sister Teresa Liz, maayong gabi, Pastor. Magpaampo ko, Pastor, makakita ning mata ko sa wala. Pastor, dili na mo kaya mahal opera. 110K. Ampo na to na. Ang Diyos mag-aayo, Sister Teresa. Si Ginaline Rico Wagas, hallelujah, dalaygon ang Diyos. Bless evening, Pastor. Gideon, gracias sa Ginoo di apod kasubay sa imong live uban sa dakong gugma sa Dios ug sa tibok mong pamilya, Pastor. Ang Dios sa tanang panahon og higayon kay iya kitang giatiman. Gracias jud sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Si Rinaldo Castalia, maayong gabi, Merry Christmas sa inyo. O si Mark Joseph Monticelio, maayong gabi, Pastor Gideon. God bless kanato kanunay sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa tanan. Maayong gabi ni M.I.S. Francisco. Maayong gabi, Pastor. Pwede request ko kanta Pamagat Labod. Awit magalangit susiha diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa atong programa alas 8 sa kagabion, alas 8 city na sa kagabion. Siling at Lora. Maayong gabi, Pastor, shout out sa taga North Cotabato po. Pastor, salamat sa Ginoo makadungog na pud ko sa imong pulong. Si Renanti Pupoy Babatido Numbay. Mayong gabi, Pastor, Merry Christmas nimog sa tanang taga Sitio, Ginitan, Pagalungan, Cagayan de Oro City. Salamat sa Ginoo sa ihang pag-atiman kanato niining tuiga. God bless, Pastor. Wow, no? Salamat kay sa Ginoo gikan sa miaging tuig sa miaging bulan sa Enero hangtod nga musod na punta sa bulan sa Enero giatiman ta pagayos Ginoo. Si Mildred matod pa maayong gabi ninyo diha, Mildred. Bless evening, Pastor, og sa tanang kaigsuonan ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Padayon lang ta sa pagtuman sa pagbuhat sa mga sugo sa Ginoo. Bless pray, Pastor. Sa ako ang sitwasyon isip usa ka alagad sa Ginoo nga gibutang dinhi sa bukid sa Siayan, Zamboanga del Norte. Taliwala sa mga schedule ang Dios maglig-on. Maayong gabi maayo nga pagig-uban ninyo diha, Pastor. Ang Dios padayon mag-uban, magadihog labas sa tanan. Mag-una sa inyong mga lakaw. Kawa kami Balt Libron, maayong gabi, Pastor Gideon. Request ko song Tumawag Ka. Ako nang na patukar. Watching from Japan. Si Orimar Aliones, Merry Christmas, Pastor. Si Girly Salvia Pigalan, good evening, Pastor Gideon. Pwede mo request o kanta Makalangit Saad sa Dios. Si Minda Catalona, maayong gabi, maayon na among sitwasyon diri, Pastor, kay nagsisfire na taon by the grace. Salamat sa Ginoo, no? Si MF Sunshine Somerville, good evening, Pastor Gideon, watching from Davao City. Noel Cadilinia Aliones, maayong gabi from watching her in Dumaguete. Si Honor Jonathan, maayong gabi, watching from Bacoor, Cavite. Kanindot sa imong mga mensahe, hope maminaw ang tanan para ma-enlighten kadtong wala pa mag-ampo sa Ginoo. Gikan ni M.A. Sunshine Somerville. Mayong gabi ni Mildred, bless evening, Pastor, og sa kaigsuonan sa Ginoo magpanalangin ka natong tanan.
Padayon lang ta sa pagtuman sa pagbuhat sa sugo sa Ginoo. Kung ano nabasa di ay. Sister DT Belchis Alsola, maayong gabi Pastor Dalaygon ang Dios sa kanunay. Maayong gabi ninyo diha sis, kumusta man ka diha sa Calamba, Laguna. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan diha sa Hebreo 11 gihapon, mosunod na kita sa Hebreo 12, sunod na to nga panagtuuban. Ang Hebreo 11 mga kaigsuonan, doon ay mga dagkong mga mensahe nga gikinahanglan natong mahinumduman o ato ang makatunan sa atong panag-uban diha sa pagkat-on sa mga pulong nagibilin sa Dios sa balaang kasulatan. Mayong gabi ni Rodolfo Mabayamban. Mayong gabi Pastor no? Rodolfo. Mayong gabi ang Diyos magpanalangin. Ato ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, naghisgot ni og mga dagkong mga mensahe nga atong makita nga angay natong mahinumduman diha sa atong pagkat-on sa mga pulong diha sa Hebreo 11. Usa sa mga dagko nga mga pulong diha sa Hebreo 11, pagtuo. Pagtuo nga maogyoy sukaranan, mao'y pundasyon sa tinuod nga kausaban, sa tinuod nga kaluwasan sa matag kinabuhi sa tao. Importante mga kaigsuonan ang gigikanan sa pagtuo. Importante kayo na ang gigikanan sa pagtuo. Kay maghisgot ta sa mga pulong pagtuo mga kaigsuonan, usa ka pulong pagtuo pero pertindaghana ni siya pwedeng gigikanan. Kung unsa ang imuhang pagtuo, susiha kung asa gikan ang imong pagtuo. Karon ang panahon mga kaigsuonan atong susihon sa makausang atong kaugalingon. Kung asa gikan kining ato ang gigunitan o gibarugan nga pagtuo. Nganong nangalagad ta sa Dios. Kay daghan kayong nangalagad og Dios pero dili pareho og aksyon. Dili pareho og tinguha. Dunay mga tao nga mukaon, for example, mahitungod sa pagkaon na ay mga tao nga mukaon ra og mga dugo-dugo. Napoy mga tao nga nagtuo nga di pod mukaog dugo-dugo. Napoy mga tao nga nagtuo Ginoo nga okay ra tong mga nagpuyo-puyo, okay ra tong nga gikasal og lain, dayong nakigpuyo og lain nga kasado sad. Unya nagwali pod sa Biblia, nagwali pod sa pulong sa Dios, ang uban nagdumalagan nig simbahan. Pero doon nagyo mga tao nga tinud-anay gyud nga nagsunod sa Biblia. Dunay mga tao mga kaigsuonan nga nagtuon og nagbasa sa Biblia pero ang ilang pagtuo wala manukad sa mensahe sa Dios. Wala manukad, dili gikan gyud sa mensahe sa Dios. Kay ang tinuod nga pagtuo mga kaigsuonan nga nanukad sa mga mensahe sa Dios, muhatag gyud nagkausaban sa kinabuhi sa tao. Ang maong kasaban mga kaigsuonan gikan sa kinabuhi sa kalibutan paingon gyud na sa samang kinabuhi sa kahimtang sa atong Ginoo. Samang kinaiya prinsipyo sa atong Ginoong Hesus. Mao nga tao nga tinud-anay nga nagtuo nga ang ilang gigikanan sa ilang pagtuo pulong gyud sa Ginoo. Now atong hinumduman mga kaigsuonan ang pulong pagtuo nagikana sa nagalain nga mga kahimtang, sitwasyon, mga pulong pagtulunan nga maoy gigunitan o gibarugan sa matag tao. Dili ta matingala nganong dunay mga dili ta matingala mga kaigsuonan nganong ang tanang mga tao ibin sa atong pamilya, ibin sa simbahan, dili parihog prinsipyo.
speaking about sa pamaagi sa Ginoo. Dili ta pareho og kana bitang pamaagi. Nganuman, tungod kay lahi-lahi o gigikanan ang pagtuo sa matag tao. Dunay mga taong nagtuo og Dios pero ang ilahang pagtuo nagigikan sa mga sugilanon. Dunay mga taong nagtuo og Ginoo pero ang ilahang pagtuo nagigikan lamang sa kanabitang pagwali. O niya ang nagwali gikan ra pod sa kanabitang pagsugid. Nagsigira og sugid niya ang gisuginlan nanugid sad. Wala gyud tinud-anay nga pagpanuki bitaw, walay tinud-anay nga pakisayod, walay tinud-anay nga pamalandong. Usa sa mga importante sa kinabuhi sa magtotoo kanang duna tay seryoso nga pagpakisusi. Duna tay seryoso nga pagtuki. Kung magbuhi bitaw ta og hayupan og magbuhi taon sa may mga klaseng hayupan nga buhion, kung dunay mga, for example, nagbuhi kag baboy, kung dunay kay gibuhi nga baboy, o niya mga kag advice sa imo mga kaila nga nagbuhi pog mga baboy, mga kaigsuonan, dunay mga tao nga moingon gyud nga ayaw usa og buhata, tun-i usa kung makaayo ba gyud ang iyang pamaagi. So ang imong buhaton mangita kag mga tao nga makahatag nimog laing opinion. Nganong kinahanglan man kang mangita og lain pang mo advice nimo? Tungod kay gusto nimong masiguro. Gusto nimo nga kana bitang dili madaot ang imong mga binuhi og dili mahimong usik og kawang ang imong mga sakripisyo pagbuhian ng maong baboy. Kung inana mga kaigsuonan ang ato ang gihimo sa pagbuhi pa lang og baboy, mas labaw na tong himuon ang pagtuki o pagpamalandong sapagkat kilat. Okay. Salamat kaayo. Ako ang gi-off lang no. Ako ang FM radio. Salamat pod sa ako ang mga anak kay kusog kuno ang kilat sa gawas. So alang sa mga paminaw karon nga nagsunod sa ato nga programa ang FM sa FM station 11.3. Niya the same time nagsunod sad sa ato ang live. Palihog lang pug ko og pahibalos sad sa ato mga kigsunan dapit sa inyo nga dapit nga gi-off nato ang ato ang FM station tungod sa sitwasyon nga matud pa sa ato ang palibot nga kusog kuno ang kilat. So para paglikay pod sa pag-amping pod sa ato ang transmitter, ato gyung gi-off ang ato ang transmitter. So naaraman diri sa ato ang FM station sa atong studio ang tanang switch no sa ato ang mga gamit para kung panalitan dunay mga kilat dali ra kay natong ma-off diri sa ato ang programa. So nag-uban ra ta diri sa ato ang programa pinaagi sa Facebook Live. Dalaygon ang Dios bisan pa sa tanang mga mo replay. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. So ato ang hisgutan mga kaigsuonan, bisan gani kung magtrabaho ka, ibin sa pagsud nimong trabaho, dapat magpangutan na gyud ka. Maayo ba na nga klase nga trabaho? Maayo ba na nga klase nga kanang company? Maka tinuod kanang naaba na benepisyo nga atong makuha. Naaba na sila'y 13 month, naaba na sila'y bonus. Unya, naaba na sila'y day-off. Unsa may mga palisiya. Magpakisayod gyud ta. Ang pagpakisayod nagpakita na nga duna kay pagpakabana. Kung sa atong pagkakristohano nagpakisayod ta, mahitungod sa atong pagtuo sa Dios, nagpakabana ta mahitungod sa unahan sa atong kinabuhi. Ang problema daghan kay mga Kristohanon ibin sa kaniadto pa hangtod
sa panahon nga gipakita ni Apostol Pablo, sumala sa gipakita sa Dios samtang nagsulat sa ubang mga libro sa Biblia, dunay mga tao nga gipakita sa Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo, ibin sa gisugilon gyud ni Hesukristo, nga dunay mga taong wala na magpakabana. Wala na sila magpakisayod, basta kay nara sila pagtuo. Pero wala sila magpakisayod kung unsa gyud ang tinud-anay nga kahimtang dapat sa tao nga naay pagtuo. Unsa gyoy tinuod nga tinguhaon, paningkamutan sa kinabuhi sa tao nga may pagtuo. Nagkinahanglan ta mga kaigsuonan niining maong mensahe aron atong tagaan og pagtagad ang pagtuki, ang pagkat-on, kumbaga ang pagpaniguro nga kining atong pagtuo gikan gyud sa pulong sa Dios. Kay ang pulong pagtuo mga kaigsuonan mao ni pundasyon. Moingon ganitang pundasyon mga kaigsuonan, maunay kumbaga diha nimo gikuhaan tanan, diha kaming kuha tanan, diha kaning salig, diha kanilaom. Ang problema kung ang gigikanan sa atong pagtuo dili di ay gikan sa pulong sa Dios, gikan lang sa mga sugid-sugid nga gituohan nato gikan sa Ginoo. Kay daghamang mga tao mga kaigsuonan ibin sa panahon ni Ginoong Hesus na libungan. The time of Jesus Christ mga kaigsuonan, nakit-an niya nga daghang kay mga taong nalimbungan sa mga Parisiyo, sa mga Saduseyo, sa mga magtutudlo sa balaod, nga ang ilang gitudlo, ilang giangkon nga kini gikan sa Dios. Ang ilang gitudlo gipaangkon or gibarugan nila, gisugilon nila sa mga tao nga pagtulon antos Ginoo. Apan na diskubrihan ni Ginoong Hesus iyang pag-abot nga dili di ay pulong sa Dios kundi pagtulunan di ay tao. Kini kanunay nato ning pahinumdom diri sa ato nga programa, kini maong bersikulo sa Mateo 15 bersikulo 8 hangtod sa 9. Nga ang ilang pagsimba, ang ilang pagdaig, ang ilang pagpasidungog wa gyud kahimot isa Dios, kay ang ilang gitudlo nga mensahe gikan kuno sa Dios apan hinimo di ay sa tao. Gikan ra di ay sa tao. Mao ni problema kung ang atong pagtuo karon unya mausay atong dad-on nga pagtuo inigsulod nato sa tuig 2025, unya wala ta magpakabana, wala ta manguntingkay bitaw, wala ta magpakisayod nga kana diing klase nga pagtuo, kana diing klase nga pamaagi, hinimo ra di tao. Ang problema ang naghimo ana na puno nas kasina. Mailhan ra man nimo ang tao nga naggama sa mga pagtulunan nga napunos kasina. Kay nganuman bangga kanunay nas iyang isikatao, pagdaot kanunay nas iyang isikatao. Sa Hebreo kapitulo 11 mga kaigsuonan, usa sa mga dagko nga mga mensahe nga gikinahanglan nato nga masabtan diha kining pulong pagtuo gyud. Natong inumduman nga dunay gisulat diha nga walay makapahimuot sa Dios gawas sa tao nga motuo nga may pagtuo. Kinahanglan ang pagtuo gyud gikan gyud sa pulong sa Dios. Dili kay gikan lang sa mga doktrina sa matag simbahan, kay ang matag simbahan kung imong tan-awon labi na kung dili pareho og karatula sa ato nang hisgutan, lahi ang prinsipyo doktrina sa Wanes og sa Trinity. Ibin sa doktrina sa uban mga kaigsuonan nga gibarugan nila ang mga pagtuo nga may kanabitang wala na gyud sa Biblia. Mao ni angay natong susihon kung kining atong pagtuo nga atong gibarugan diin ta mingkuha og kusog, mingkuha og kadasig, mingkuha mga kaigsuonan og paglaom, gikan ba gyud ba sa pagtuo sa Biblia? Ang mga pamaagi, ang mga saad, ang mga sugo, gikan ba gyud sa ato ang Ginoo? Kay kung gikan sa Ginoo mga kaigsuonan,
di gyud ka mapakyas, dili mahimong kawang ang atong mga sakripisyo. Kung gikan gyud sa Ginoo ang ato ang nakatunan nga mga pamaagi. Mao na nga sa atong panag-uban dinhi nato nasayran kon ang atong mga kaila, ang atong mga higala lain-lain og mga gitawag pagrispan sa pulong sa Dios tungod kay ang ilang pagtuo dili gyud gikan sa Biblia, dili gikan sa pulong sa Dios. Kadaghan kayong mga tao nga moang kong Kristohanon apan wala kasal og lain, nimbulag og lain. Kasal siya, gibulagan niya ang iyang bana or kaha ang iyang asawa, dayong nakig-ipon sa dili niya asawa, sa dili niya bana. Yamuang kun pong Kristohanon. Mauna ilang pagtuo. Naapoy mga tao nga moang kong Kristohanon apan kusog kaayo mo inom. Kusog manugal. Ang uban naaragya po yung mga bisyo. Tungod kay ang ilang pagtuo dili gyud, wala gyud manukad sa mensahe sa Dios. Ang ilang pagtuo nanukad sa mga pagtulunan nga gihimo sa tao. Mao ni angay ron natong tukion mga kaigsuonan nga nakapahimaya bata, nakapahimuot bata sa Dios. Kay kung nakapahimayag, nakapahimuot ta sa Dios, sa pagsulod pa lang nato, wa pa gani tamutikang sa tuig 2025, gibless na ta sa Ginoo. Ang taong gibless, dili na siya mabalaka. Ugma, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig. Sa tanang panahon, dili na siya mabalaka. Kung unsay iyang gamiton, kung unsay iyang gikinahanglan, dili na siya mabalaka. Kay ang tinuod nga tao nga giblas or naa sa tinuod nga mensahe sa Dios, dili gyud na pasagdan sa Dios. Dili gyud na pasagdan. Aron makasiguro ta nga dili gyud ta pasagdan sa atong pagpuyo sa kalibutan samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Hesus. Siguro na to nga kining atong pagtuo gikan gyud sa Ginoo. Gikan gyud sa mga mensahe, mga pagtulunan, mga pamaagi sa Dios nga ihang nga atong gialagaran nga ang mga pulog mga mensahe gikat sa Biblia. Usa sa mga gikinahanglan nato nga hinumduman, dunay mga gihimo or dunay mga gihatag ang Dios nga mga kanabitang panag-ingnan sa atong pagtuo. Aron dili gyud ta may sama sad sa uban nga nagtuo apan wala makapahimuot sa Dios. Kaya itong hinumduman sa panahon sa daang kasabutan, sa unang libro sa Biblia mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dunay duha ka klase nga kinaiya nga nagtuog Dios. Dunay duha ka klaseng kinaiya nga nagtuog Dios. Ang usa ka klaseng kinaiya naa sa usa ka igsuon. Ug ang usa ka klaseng kinaiya naa sa usa po niyang igsuon nga mao si Abel ug si Cain. Dili pareho sila og kanang response sa ilahang pagtuo. Tungod kay ang ilahang pagtuo mga kaigsuonan ko sa Ginoo dili pinasikad sa pamaagi sa Ginoo. Kay ang pamaagi nga gipakita ni Cain lahi sa pamaagi nga atong makita sa gipakita usab sa kinabuhi ni Abel.
Hey, gipakita sa kinabuhi ni Abel mga kaigsuonan, imo gyud nang makit-an nga gikan gyud sa Ginoo. Pero ang mga makita nato sa kinabuhi ni Cain, dili mga minsay sa Dios, dili gikan sa mga minsay sa Dios. Mausab ang atong makita siguro sa atong kinabuhi. Kung sa atong pag-examine sa atong kaugalingon, mga pamaagi bagyod sa Dios ang atong giampingan. Mga pamaagi bagyod sa Dios ang atong gitinguha. Kay kung mga pamaagi sa Dios ang atong gisunod, mga igsuon kos Ginoo, naata sa tinuod nga pagtuo nga makabag-og makaluwas gyud sa tao. Ang tao nga nagtuo sa tinuod nga minsay sa Ginoo, mga igsuon kos Ginoo, wala gyud na magbisyo. Kanunay nang nag-amping sa ilang pinulungan. Kanunay nang nag-amping mga kaigsuonan labaw sa tanan sa ilang kasing-kasing, sa ilang relasyon sa Dios. Usa sa mga makatabang nato mga kaigsuonan nga sa atong pagpangalagad ang paghinumdum kanunay sa kahimtang o sa kinabuhi sa mga tao nga wala gyud mubuya, wala gyud mubulag sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Usa sa mga gikinahanglan nato nga tipigan nga mga kanabitang example, panag-ingnan ang kinabuhi ni Abel, ang kinabuhi ni Enoch, ang kinabuhi ni Noe, ang kinabuhi ni Abraham. Ug uban pa nga mga tao diha sa Biblia nga mahimo natong sundanan mga kaigsuonan kos Ginoo. Arita sa kinabuhi ni Abel, wala siya magpanuko sa paghalad sa pinakamaayong abot sa iyang sakripisyo, sa iyang pag-atiman. Wala siya wala siya mawili. Muni ato ang tun-an sad, dili ta dapat mawili sa pinakamaayo basta para sa Ginoo. Hey, dili ta mawili mga kaigsuonan sa pinakamaayo basta para sa Ginoo. Di ta dapat mawili. Samtang na malandong mi sa ako ang asawa, uban sa akong asawa, kung gitagaan mi sa Ginoo og Pinoy-anan, nga kumbaga mukiingon gyud ko nga milagro kaayo, kahibulongan, kamot gyud og pamaagi sa Ginoo ang naghatag niini. Ang Ginoo gyud naghatag. Dunay mga tawo moingon nga nakabalay ra na sila si pastor tungod sa anang tawhana, tungod anang bayhana. Nya nangalagad pud sila Ginoo, pero ang ilahang panultihon og ilang prinsipyo wala ma-align sa Biblia, wala ma-align sa Ginoo. Kay ang tinuod nga dapat isulti sa tao nga tinud-anay nangalagad sa Ginoo, ikaw ug ako kung tagaan tagbalay, dili na tungod sa tao, kundi tungod na sa Ginoo. Like ni Josue, ni Joseph. Si Joseph mga kaigsuonan, nahimo siyang gobernador sa tibok Ehipto. Nahimo siyang dato sa Ehipto. Kung ang mga tao pasultion, mga tao nga wala sa Ginoo, moingon gyud nga nadato si Jose tungod ni Paraon. Pero kung imong tun-an ng Biblia, nadato si Jose tungod kay naasay pagkamahadlokon sa Dios. Tungod sa Ginoo, nadato si Jose. Sa unsang paagi nga niabot ang pamaagi sa Ginoo, ang panalangin sa Ginoo ngadto kang Jose. Ang pamaagi nga gipakita sa Biblia, dunay tinuod nga respeto, dunay tinuod nga kahadlok si Jose ngadto sa Ginoo. Adlaw-adlaw siyang gitintal sa asawa ni Paraon. Adlaw-adlaw siyang nitintal ni asawa ni Paraon, asawa ni Potiphar. Ni Potiphar mga kaigsuonan. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan kos Ginoo, kanunay niyang gibutang siyang kasing-kasing nga di gyud siya makahimo og di siya pwedeng mobuhat og sala.
Di siya kaako sa paghimo og buhat og sala kay duna say Dios. Maunta usad nay angay natong tipigan sa atong kasing-kasing sa atong nauna. Kung dunay mga taniyag diha nga dili maayo, ayaw dawata, dili nato dawaton. Kung dunay mga pamaagi nga dili gikan sa Dios, makapahimulag sa Dios, ayaw dawata. Ayaw entertain. Mao nay usas angay nato nga tun-an, angay nato nga barugan. Kung Kristohanon ka, kunya mo uyon kas mga taong naibisyo, kay hadlok kang dumtan nila, hadlok ka nga masuko sila, dili Dios ang imong gilagaran. Gigamit ra nimo ang pulong sa Dios aron maalagaran nimo ang tao. Importante, kung doon natay nakatunan sa Biblia, gamito nato ni sa paagi nga maalagaran nato ang Dios. Dili kay sa paagi mapahimuot, magpapahimuot ta sa mga tao. Kay daghan mang mga tao, mga kaigsuonan nga bisag di mao uyunan. Bisag dili maayo diha sa buluhatos Ginoo, buhaton. Kay ang ilang gikahadlukan ang tao. Sa kinabuhi ni Enoch, mga kaigsuonan, ato sang makit-an nga gikuha sa Dios. Before siya gikuha sa Dios, ang gipakita sumala sa ato ang nabasa diha sa Hebreo 11, sa wala pa siya kuhaa sa Dios, ang iyang kinabuhi kanunay nakapahimuot sa Dios. Maunay tinguhaon nato nga ato kanunay makatunan ug atong makit-an ang atong kaugalingon nga walay laing gitinguha kundili ang mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Kay kun ang mga buhat kanunay makapahimuot sa Dios, mga kaigsuonan, ang Dios excited. Excited ang Dios, mga kaigsuonan, nga mubalik. Pangitaon ta. Nya arita sa kinabuhi ni Noe. Kung duna tay mga buluhaton nga atong nakit-an diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga dili nato kaya, ayaw sibog, ayaw atras. Kay sa ako nang gikaingon, labi na sa atong igsuon kaganina, nga ayaw pangayua sa Ginoo ang buluhaton nga imong kaya. Kay mahitabuan na sa unahan ang imong daygon, imong kaugalingon. Pero kung dunay mga buluhaton nga gipial sa Dios nga imong makit-an nga dili kaya, ayaw pagsurrender. Ayaw pagsurrender. Kay mauna na'y time nga maninuod ka sa pagpangalagad sa Dios. Gikinahanglan nimo kanunay ang pagpaduol, ang pagpanugyan, ang pagsalig sa Ginoo. Kung mga lagad ta sa Ginoo sa ato rang kaya, ang ending ana, ang ato rang kaugalingon mapasidunggan. Kung unsa may mga buluhaton sa Ginoo, bisag dili nato kaya, kanang di bitaw nato kaya, ang pag-uban sa Dios, ang pagpamuhat sa Dios. Like Noe. Si Noe, mga kaigsuonan, gisugo siya sa mga butang nga imposible kayong matuman. Imposible kayong mahitabo. Kung dunay mga pagtulunan diha sa Biblia nga medyo nihinay ang kuan, murag kusog siguro gyud ang kilat sa gawas, wala man ko ka tan-aw sa gawas. Kung doon na may mga kanabitang buluhaton nga dili nato kaya, kanang imposible bitaw, dili ta dapat musibog. Example, mga kaigsuonan, kanang like sa mga
kining FM station. Moingon ko nga wala nako ni panganduya. Wala sad ko mga kanabitang moingon gyud kong imposible kayo ni nga mahitabo. Nga sa tuig 2024 gipialan ta sa Ginoo og duha ka FM. Ang FM nga naa sa Tanhay ug FM nga naa karon diri sa Malabuyok. Unya karon gi uban ang kong asawa, uban ato mga kaigsuonan kamo nga ato mga kaigsuonan sa pagpangalagad sa Dios. Imposible kayo nga makatukod tag simbahan. Nga ang inana ka gidakon, inana ka kanabitang moingon ko nga Lord. Imo gyud ning tanan. Gikan gyud nimo. Kay wala gyud mi even ang Pinoy-anan, even kaning programa. Tanan nga mga gamit nga na niini. Wala koy ikapalit. Wala tay kaya nga magamit ani. Ang Ginoo ra gyud ang nagpahiluna nining tanan. Wala koy plano nga mauni mahitabo. Wala koy plano nga mauni moabot. Apan ang Dios mo'y nagpahiluna nining tanan. Muna nga kung mga lagad ta sa Dios mga kaigsuonan, sa makaya lang nato dili na pagpangalagad. Ang pagpangalagad sa Dios mga kaigsuonan mao ang pagbuhat sa mga butang imposible. Like kang Noe. Imposible kayo nga si Noe mga kaigsuonan makahuman og arka nga sila ra. Pila ka tuig sila nga naghimo og arka. Imposible kayo. Unya ang mga pulong nga iyang nadunggan, ang mga mensahe nga iyang nabati, imposible kay mahitabo. Pero ang mga imposible nga mga mensahe, dito niya gihatag ang panahon. Dito niya gihatag ang gihalad ang iyang kinabuhi, ang iyang kusog, ang tanan nga naa kaniya og uban sa tanan niyang naa sa iyang pamilya. Tuan nila gihatag ang tanan. How about sa atong pagkakristohanon? Gihatag ba nato og nahatag ba nato atong kaugalingon sa mga imposible kaayong mahitabo? Or nagbuhat ta kay nakit-an nato nga kaya ra? Mga igsuon, usas mga mensahe nga gikinahanglan nato nga tutukan diha sa Hebreo kapitulo 11, ang pagtuo diha sa mga tao nga mahimo unta natong kanabitang panag-ingnan. Mga tao nga gisulat diha, mga tao nga ang ilang ngalan di gisulat diha sa Hebreo kapitulo 11. Hey, okay. Hebreo kapitulo 11. Sama ni Abel, ni Enoch. Okay. Ni Enoch, ni Noe, ni Abraham. Si Abraham mga kaigsuonan, dili sayon nga giingnan sa Dios nga biya sa imuhang Pinoy-anan, biya sa imong nasod, biya sa imuhang pamilya, sa imong ginikanan, ug lakaw sa dapit nga diin nga ipakita ko nimo, ipakita ko para nimo. Ya milakaw si Noe. Si Abraham. Muna nga atong pamalandungan mga kaigsuonan kung sa atong pagtuo sa Dios. Nahatag ba nato ang atong kinabuhi sa mga imposible? Nahatag ba nato ang atong kinabuhi, atong panahon sa mga imposible? Sa ako nang gikaingon, mga lagad da sa Ginoo sa ato rang kaya. Magbantay ka, kay nga imong daygon ana, imo rang kaugalingon. Di ka kadayeg ana sa Dios. Di ka kadayeg ana sa Dios. Kay di makakakita
sa tabang sa Dios. Di makakakita sa milagro sa Dios kung mga lagad ta sa kaya ra nato. O niya, ato ang makit-an diha mga kaigsunan nga dili nato magamit kanang pulong paglaom. Kay kanang pulong paglaom magamit man na sa mga butang nga dili nato kaya. Ang mga butang nga dili nato kaya, dili nato makita. So diha sa mga pulong sa Hebreo Kapitulo 11 mga kaigsuonan, sunod nga mga dagkong mga mensahe nga gikinahanglan natong utingkayon o sisahon sa atong kaugalingon ang paghalad sa kinabuhi. Nahalad ba gyud nato ang atong kinabuhi sa Dios? Tinuod ba tinuod ba nga nahalad nato ang atong kinabuhi sa Dios? Ato bang nahalad ang atong kinabuhi sa Dios? Sa tuig 2024, gikan sa miaging Enero hangtod karong bulan sa Disyembre, ato bagyong nahalad ang atong kinabuhi. Kung miingon tang nahalad mga kaigsunan, dili ta dapat maguol, dili ta dapat maluya. Kay ang tinuod nga kinabuhi nga nahalad sa Dios, do na gyunay ganti. Balusan gyud na sa Dios. Gantihan gyud na sa Dios. Ang problema, kung sa atong pag-alagad, wala nato ni mahalad. Kana bitawng nagbuhat rata kay kaya nato. Kaya naman ako. Ang pulong na nahalad ang atong ginabuhi mga kaigsunan, kana bitawng nagbuhat ta sa mga buluhaton nga kaniadto dili nato gusto buhaton. Nga wala nato panganduya. Nahalad siya mo'y atong gisunod. Ang pulong nahalad ang atong ginabuhi, kana bitang like ni Pablo, na ulipon na siya sa Dios. Wala na siya maulipon siyang kaugalingon. Doon na siya agalon. Doon na siya master. Ang Dios maunay iyang agalon. Doon na tagiya ang iyang kinabuhi. Mauni angay natong klaruhon. Inigsulod nato sa tuig 2025. Tinuod ba kaha nga nahalad ang atong kinabuhi? Ang Dios ba ang nagbuot na sa tanan? Ang pamaagi ba sa Dios mo'y atong gisunod? Nakakita bata sa pamaagi sa Dios? Ang problema, wala kayo makit-i ang pamaagi sa Dios. Ang nakita nato ang mga sayop lang sa mga tao. Wala nato makit-i ang kakulangon gani nato. Mao man ay kasagaran nga sipyat sa tao bitaw, kanang kulang sa tao, or kanang naa sa tao. Mas dali siyang makakita sa sayop sa laing tao nga para niya sayop. Ang problema, kung ang tao nga muingong sayop pero wala di ay siya magkinabuhi sa pulong sa Dios, ang tinuod ana, katong tao nga gituuhan niyang sayop, dili dayto sayop atubangan sa Dios. Labi na gyud sa mga alagad sa Ginoo, kanang tinud-anay nga nangalagad sa Dios, kanang tinud-anay nga nagtudlo ug nagwali sa pulong sa Dios. Kasagaran ra ba sa mga tao nga tinud-anay nga nagwali sa pulong sa Dios o nagkinabuhi sa pulong sa Dios? Maunay ingnon nga sayop, og ang mga tao nga moingong sayop, mga tao pod nga way Dios, nga wala magkinabuhi sa pulong sa Dios. Maunay problema kung kita nga mga Kristohanon kanunay natong gina-entertain ang sayop, ang gituuhan natong sayop, apan dili di ay sayop.
sa pulong sa Dios. Unsa may angay natong buhaton, mas uting kayo nato atong kaugalingon kaysa kinabuhi sa uban. Mas susihon nato atong kaugalingon kung naalahin ba ni, nahalad ba ni, natugyan ba nato kini sa Dios. Kay mauman na gipakita sa Hebreo, pinaagi sa pagtuo gihalad ni Abraham si Isaac. Pinaagi sa pagtuo mibiya si Abraham siyang nasod. Pinaagi sa pagtuo si Noe mihimo sa arka. Pinaagi sa pagtuo unsa may atong nahimo. Katurang kaya nato, kanang sigurado na ta nga ako nang buhaton kay kaya ra nako na. Sa sitwasyon sa akong pagpangalagad sa Ginoo, ang tanan nga ni anamo dili gyud ni namo kaya. Wala mi kana bitawng kakayahanan. Kining tanan buhat sa Dios. Kining tanan pamaagi sa Dios. Diha sa Hebreo mga kaigsunan, dapat sa ato ang pagpangalagad, diha sa atong pagtuo sa Ginoo, ang atong gisentro ang mga saad sa Dios. Diha sa Hebreo 11, aron makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo, usa sa mga dagkong mga mensahe nga gikinahanglan nato nga hinumduman karon og sunod pag yung tuig nga ihatag sa Ginoo sa toa. Kana bitang dapat ang sintruhon nato sa itong pagpangalagad sa Ginoo ang mga saad sa Dios. Usa sa mga saad sa Dios nga kanang grabe ka-excited kanang iyang pagbalik. Wala na'y pinaka-excited ana or pinakakulba ana kanang pagbalik. Kay mauna na'y katapusan ug diha maklaro kung madala ba tag langit og dili. Munang diri sa atong pagpangalagad, sa atong pagkinabuhi karon, dili importante ang pagsigiglalis kinsay sakto o kinsay sayop. Ang importante, sigurado batang madalag langit. Sa imuhang pagkakristohanon, sa imong pagkaikaw ug sa akong pagkaako, sa atong pagkakita, sure na bata nga madala ni Kristo. Sa atong mga pinulungan, sa atong mga batasan, sa atong mga binuhatan, sa atong relasyon, sure na bata nga madala sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Daghan ra ba nga nagtuog sure, pero dili sigurado, di madala. Mao bitaw nang pag-abot ni Ginoong Hesus, daghan unya moingon nga abi na kog malangit na gyud ko kay nag-aawali ko. Abi na kog malangit na gyud ko kay naghimo ko kog milagro. Nagpagawas kog yawa. Sa imong ngalan, dili na bawi basihanan. Ang basihanan nga sigurado tang malangit, nagkinabuhi tas nga seryoso sa pulong sa Ginoo. Kay ang tao nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Ginoo, seryoso nga nagkinabuhi sa mga pulong sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mao tong mga taong wala magpuyo sa sala. Wala magpuyo ug magkinabuhi ni magpagamit sa pulong sala. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, ako nga inyong igsuon, gigamit sa Ginoo aron mahinumduman nato ang mga butang ug mga mensahe nga gikinahanglan natong uting kayon sa atong kaugalingon. Una, dili nato ihikaw ang mga maayo, mga kanang dunay mga kantidad. Si Abel, wala gyud niya ihikaw ang pinakamaayo, kanang ang pinaka dakog kantidad. Dili na to ihikaw, dili na to ihikawan ang Dios. Kung gidasig ka sa Dios,
ayaw paabuta nga maluya pa ka. Kung gidasig ka sa Dios sa paghimo ni ana, sa paghalad ni ana, sa paghatag ni ana at ngadto sa Dios, ayaw paabuta ang kaluya. Kay kumusod na gani ug moabot na gani ang kaluya, wala na kay dapat pang mapaabot nga ganti. Kay dili naman nimo mabuhat ang mga imposible kung naakas kaluya. Si Abel, mga kaigsuonan, nganong wala sa kalimti sa Dios. Nganong dunay mga buta nga imong makit-an sa kinabuhi ni Abel nga kahibulungan, tungod kay kahibulungan ang iyang himo. Nagtangnom siya mga buta nga dili mahimo sa kasagarang mga tao. Kung imong lantawon si Abel, ang pinagyud kamaayo ang iyang gihatag. Dapat mausad nay ato ang katunan, ang pinakamaayo, kanang dunay kantidad. Bililhon kumbaga, dunay bili. Dili nang kape na lang. Sa kinabuhi ni Enoch, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kanunay pod siyang nakapahimuot sa Dios. O sa may makapahimuot sa Dios, dapat ato na nang nakatunan. Dili kay murag Kristohanon gyud ta, feeling Kristohanon dasig, murag feeling blessed. Makapost sa social media, makapost sa murag kanang sa kinabuhi mga kaigsuonan, murag okay na siya. Pero sa paagi nga nahimaya ang Dios, okay na siya kung sa paagi para sa Dios. Si Abel, si Noe, si Abel, si Enoch, si Noe, gihimo nila o gibuhat nila ang sugo sa Ginoo bisan imposibleng mahitabo. Si Abraham, muna sa atong ginabuhi mga kaigsuonan, duna batay na buhat nga mga imposible nga mga butang para sa Dios. Maubanay atong gisentro. Usa sa mga nakaulang mga kaigsuonan, usas nakapalangan sa kinabuhi sa tao, kana bitang mga reklamo. Kung naa na gani mga reklamo ang atong pagpangalagad, unya ang ato ang mga reklamo naas mga tao, di gyud ka makapadayon nga makapahimaya sa Dios. Sama gud sa mga tao diha sa panahon ni Noe. Ang mga tao nga sa panahon ni Noe mga kaigsuonan, wala na sila kana bitang nagsugod na sila reklamo kang Moses. Ang nahitabo, wala sila makapadayon. Wala sila makasud sa yutang saad. Usa kini ka pasidaan natong mga Kristiyano. Kung sa atong pagpangalagad, nagsugod na tagreklamo, na natay mga mulo. Unya, ang atong mga reklamo, gipanumangil pagyug mga tao. Mauna nay bantayanan. Kay basig mauna hinungdan, aron dili ta makasulod sa bag-ong langit nga giandam sa Dios nga atong ilagaran. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, daghan kaayo nga mga saad ang Dios. Ikaw ug ako gisaaran ta og bag-ong langit. Samtang nagpaabot ta sa bag-ong langit, sa pagbalik ni Jesus, gisaaran ta nga di ta niya pasagdan. Dili ta niya talikdan. Dili ta niya kalimtan. Iyang gibasi mga kaigsuonan, sumala sa gisugid ni Jesus, nakakita ba mog mga langgam? Pangutana niya ang iyang mga tinun-an. Miingon si Jesus, nakakita ba mo sa mga langgam? Wala sila magtanom, wala sila mag-ani, pero giatiman sila sa Dios. Wala sila kabalaka, gikan kanunay silang nag-awit,
unsa pa kaha kamo nga labaw pa kabililhon kaysa mga langgam. Ang problema, kung gitagaan ba natog bili ang mensahe sa Dios. So unsa may mga gikinahanglan natong paningkamutan diha sa mensahe sa Hebreo Kapitulo 11. Una sa tanan, paningkamutan nato nga ang pagtuo nga niya nato kanang atong gibarugan nga pagtuo gikan gyud sa Biblia, gikan gyud sa pulong sa Dios. Dili kay mao man ay giwali ni Pastor Gideon, mao man ay giwali sa pastor, mao man ay giwali, mao man ay gitudlo nila ninisunod rasad ko. Kumbaga murabag si Adan ba, giingnan sa Dios nganong ning kaon man ka sa kahoy nga akong gidili. To mao man gunay gitudlo sa babae nga imong gihatag. Miingon ang Dios nga tos babae nganong mingkaon man ka. Giling lamang kukusbitin. Dili na dawaton sa Dios nga rason. Nganong nagpakasala man ka? Ay mao man gunay gitudlo sa akong pastor nga okay ra kay tao ra lagi makasala. Unya mga ira kunog pasaylo. Mao ba nay gitudlo gyud sa Biblia? Nga magpakasala okay ra makasala kay tao ra? Okay ra nang bisag kasal makig-ipon og dili niya kasal, dili niya asawa, dili niya bana. Kay okay ra lagi, okay ras balaod. Mga igsuon, dili na maigit bilin sa Dios. Usahay ang tao dali kayo mutago sa mga butang nga gituohan niyang insakto. Labi na sa panahon sa kawaladon. Dili ta kahimo sa gihimo ni Abel ang paghalad og pinakamaayo tungod kay naay mga tao nga di kahimo niini kasagaran. Unsay kasagarang rason? Mutago sila sa mga pulong grasya. A grasya ra bitaw ang kaluwasan. Makasabot ra ang Dios. Didto sila mutago aning mga minsaya. Onya naapoy mga tao moingon pangwarta na. Usa ba ta nga inana nga atong kinaiya? Kung inana nga atong kinaiya, tinuod ba nga nakaalagad tag Dios? Tinuod ba nga nahalad nato atong kinabuhi sa Dios? Kung inana ang atong prinsipyo sa dihang nagtuo tas Ginoo? Mga igsuon, atong hinumduman, kung unsay atong gibuhat karon, ato nang anihon. Unsay ato nang gitanom, maunay atong anihon. Ako advice mao ni, likayan nato ang pagpataka og sulti. Likayan nato ang pagpataka og pagbukaan ni atong baba, paglitok at atong dila. Usas mga problema sa tao dali kay makasulti og di mao. Pataka ra og buka sa baba. Walay pagpakisayon, walay pagpamalandong. Mao na nga bantayan nato atong baba. Unsay mga pamaagi nga makatabang nato aron pagbantay sa atong baba, atong dila? Ang paghatag og panahon sa Biblia. Sultihan ta mo ni. Kung usa ka nga tao nga tinud-anay nga mihatag og panahon sa Biblia, mapinugganon ka sa imong dila. Pero kung usa ka Kristohanon, mas abtik ka social media apan sa Biblia perting hinaya, perting duka kapoy kay pagbasag Biblia. Dali kay ka makagamit sa imong baba nga dili na di ay makapaymaya sa Dios. Ako advice mo ni, tun-an na to kana bitang
dili pagsulti, kana bitawng dili dayon pag-react. Tun-an nato ang pagpamalandong. Mamalandong ta. Tun-an nato kanunay ang pagpamalandong before ta musulti. Maunay usa sa mga gikinahanglan sa mga magwawali. Ang mga magwawali kinahanglan gyud taas nga panahon sa pagbasag Biblia, taas nga panahon sa pagpamalandong, pagpapuno kanunay sa mga butang nga gikinahanglan sa paghatod sa mga pulong sa Dios. Mao nay gikinahanglan sa mga magwawali. Unsa may gikinahanglan aron mabuhat nila ang ilahang gikinahanglan, aron moabot ngadto kanila ang ilang gikinahanglan. Una, ang pagtuon, ang pagbasa, ang paghatag og panahon sa Biblia. Kanato mga kapastoran, kinahanglan muhatag yung nagtaas nga panahon para sa Biblia. Unsa may angay natong buhaton aron mahimo tang kabahin sa ilang pagpangalagad sa Dios. Ang giingon sa Biblia, dili na sila mabalaka kung unsay ilang kanon, kung unsay ilahang ibiste, asa sila magkuhaan. Kay matud pa sa buwali ni Pablo, ang magwali nagkuha sila pagkaon ngadto sa ilang giwalihan. Pero ang mga tao nga wa magtuon sa Biblia, lain na og mga huna-huna ana. How about sa atong kinabuhi karon? Lain ba o niuyon batas Biblia? Ikaw ra og ang Dios mo'y nasayon. Ibin ang imuhang pamilya wala masayod ug unsay naa sa imong kasing-kasing, ug unsay naa sa imong nauna. Wa man masayod ang atong pamilya pero nasayran ang tanan sa Dios. Nakit-an ang tanan sa Dios. Daghan pang mga tao nga mahimo natong panag-ingnan diha sa Hebreo kapitulo 11. Ang pagtuo nga gibuatunan sa mga tao nga ang ilang ngalan nga na hisulat diha sa Hebreo 11, imong makit-an gyud nga ang pagtuo do nagibuhat. Kay ang pulong pagtuo do na gyunay mensahe Ginoo, ug ang mensahe Ginoo do na gyunay sugo. Unsa may sugo sa Ginoo sa atong pagkakristohanon? Naabatay gibuhat, gituman nga mga sugo sa Ginoo sa atong pagkakristohanon? Dapat lang nagbuhat ta sa mga pamaagi sa Dios. Nagsunod ta sa mga pamaagi sa Ginoo. Kung nagtrabaho ka, nagnegosyo ka, dapat ang atong sentro ang saad ni Kristo. Mubalik man gyud ang Ginoo. Mubalik man gyud siya. Unsa may angay natong buhaton? Unsa may angay natong paningkamutan? Unsa may angay natong pangandaman? Wa nay lain ang pag-atubang niya. Nga dapat excited ta. Halimbawa, grabe ta ka-excited sa pagsaulog sa Disyembre. Grabe ta ka-excited sa pagpangandam sa pagsugat sa bagong tuig, 2025. Unsa kahay mahitabo kung nagsugat ta sa tuig 2025, unya ang atong gisugat dili day tuig ang pagbalik day ni Jesus. Excited na kayo ta, unya si Jesus day amo abot. Mao na nga sa atong kinabuhi, kat-una nato ni, dapat dili ta mawili sa mga butang nga may bili basta para sa Ginoo. Dili ta mawili sa mga butang nga may bili basta para sa Ginoo. Si Abel giingnan si Abel nga naka-desisyon nga muhalad sa pinakamaayo, iyang yala. Siguro kung si Cain pa to, sayangan si Cain eh. Siguro maingon ka nga sayang man kayo ang ako ang bonus.
sayang kaya ko ang 13 month. For example lang ba? Example ha? Example ra gyud ni. Pila nato, pila ninyo. Giingnan mo sa Ginoo nga ihatag ang imong bonus. Ihatag ang imong 13 month. Example lang ba? Lisod kayo na nga buhaton. Parting yun ang lisura. Murag maglain siguro ang imong nauna. Kung dili ka nakaalagad og Dios. Kung pananglitan ba, ang Dios yun mao'y makigsulti nimo. Like sa usas ako ang kaila ba? Ang kaila nako nga pastor, dili gyud may inana kasuod nya nagnegosyo siya. Nya ang negosyo ato, perti pag yung hinaya. O niya galantaw sa siyang hunos, katukong gi-testimony bitaw. Galantaw sa siyang hunos na 2,500. O niya anang tayima, ang akong asawa ni hangyo pod nga mangutang pod sa diin ko nagtrabaho. Kay wala may kapalit og bugas atong panahon na. Unya ang wali sad namo ato sa Love Radio 97.9, bawal ang pastor nga manghulam. Bawal ang pastor nga manghulam. Mao gyud giwali gyud namo anang Domingo. Pagkaugma kinahanglan magyud ming mupalit og bugas. Unya karon kay naa mi ikanapo di magyud nako pakuhaan. Kay di magyud na pakuhaan ni Lord. Sumala sa gisulti sa Biblia. Di gyud na pwedeng hulamon. Di po na nako pwedeng gamiton kay dili gyud na ako kanang akong ikanapo. Hilak akong asawa ni abot ang panahon kay di pa gyud inana pod ka hamtong akong asawa sa una. Ingon siya kung di magyud nimo pakuhaan ang ikapulo nga pwede raman ta na ilisan, hala pangutang didto. Kanya bag-o pa gyud ming nagwali ato nga bawal mangutang ang pastor. Karon mas akong gipili ang pagpangutang sa akong gitrabahoan kaysa mangutang ko sa iya sa Dios. Human ko nga aniadto ko sa ako ang gidsutihan, o niya nagdaig ko sa Dios, nagampo ko sa Dios. Pag human akog daig, pag human akog ampo, ning naog ko, paingon ko sa opisina diin ko gitrabaho aron mangutang. Kumbaga mo advance kas advance tawag CE. Pag naog pa lang nako kay moadto ko opisina ning tingog ang kong cellphone, ipadad-an day ko og 2,500. O niya ning tawag siya, ning text siya nga kuhaa ang kwartang 2,500 nga akong gipadala das Palawan. O niya gitawagan ako siya nganong iya ning gihimo. Ingon siya nga sa pagtan-aw pa lang niya sa iyang hunos na 2,500 o niya mingaw pa man gatang-atang siya ning lantaw kuno sa panganod, iya kuno nakit-an ang akong naong sa panganon. Di gyud katuohan. O niya iya kuno gihalamusan iyang naong. O niya pagsunod kuno niya tan-aw siyang hunos naara pod ang 2,500. Lantaw pa siya balik sa panganod, naagyapon kuno ang akong hitsura. Mura ba siya gilamat, kumbaga ba siya gilamat kuno siya. Ya dunay tingog sa iyang sod, ihatag na sa akong alagad mo nang iyang gisugo ang ihang boy, iyang gipadala. Pero din ako hilaka. Di gyud ay gusto sa Ginoo nga mangutang ko. Kay nakit-an niya nga di gyud ko mangutang para sa Ginoo. Aka nang iya sa Ginoo. Nakit-an sa Dios nga stand gyud ko, mubarog gyud ko nga di gyud ko mangutang basta ikanapulo ng hisgutan. Ang akong ikanapulo, di gyud ko mo gasto ana. Di gyud ko mukaon sa akong ikanapulo. Lain ang mukaon ana. Lain ang gihatagan ana sa Ginoo. How about sa atong ikanapo? Kumusta naman? Asa naman ta naminaw? Sa pulong sa Dios o sa mga tao nga wala magkinabuhi sa pulong sa Dios? Sunod ato mga kigsunan, gi-bless siya pag-ayo. Grabe ang pag-bless sa Ginoo niya. O niya,
Ay kausa nga nanawag siya abi nimo pastor. Naglibog ko, ako ba ning ipadala og dili ba? Unsa may imong ikasulti? Ako sang giingnan. Kung unsay gipaabot sa Ginoo, buhata. Ang mga butang nga imposible himoa. Kay maunay gusto sa Ginoo nga kana bitang matugkan ka nga tinuod gyud ka nga nagtuo niya. Kay maunay gipakita diha sa Hebreo kapitulo 11. Mga butang imposible nga gibuhat sa tao nga dili gyud kaya sa tao nga way pagtuo. Kiingnan bitaw siya sa Ginoo nga gadamgo siya nga kana bitang patagon siya 10,000. Hatag siya 10,000. Ingko nga sure ka? Ni anak pa ko nga sure ka nga muhatan. Isa kaduha nga gipadam ko sa Ginoo nga pahatagan ka og 10,000. Kabalo ba mo? Atong panahon na sad, grabe na kong hinilak. Kay atong panahon na nagtukod tag simbahan sa Tarcom nga nanay mga sablayag sa lagunting pero walay sin, walay ikaatop. Nagtukod kog simbahan diha sa Tarcom nga maoy gidala ron ni Pastor Erwin nga muingon gyud kong walang wala. Nahuman diha sa mga luhag, mga pagdaig, mga pagampo sa Dios kanang simbahan sa Tarcom. Unya nagpasalamat ko sa Ginoo kay gipiyal sa Ginoo sa alagad sa Ginoong wala pod magpanuko sa paghalad para sa Ginoo. Muna nga karon kanang maong simbahan tiles na, unya simentado na ang kilid. Simentado na ang kilid. Kapiyalan ang mga tao nga gibutang sa Ginoo sa maong simbahan. Niya karon moingon ko nga imposible gyud. Imagine na natayuta. Inana ang porma sa balay tigumanan, balay alampuanan. Moingon kong imposible kayo. Pero diha sa Ginoo, walay dili mahimo. Walay dili matuman. Una sa ato ang kinabuhi karon, atong unting kayon kanunay. Ato ang susihon, unsa may akong nahimo, unsa may akong nahalad, unsa may ako ang kana bitang nahimo sa tuig 2024 og niining tuig 2025. Sama ba ko kang Abel or sama ba ko kang Cain? Nihalad tuod pero mga kapin. Kana bitang makapadala ra ko sa ako ang Pinoy-anan, makahatag lang ko kung naay kapin, kung naay mabilin. Lord, makahatag ra gyud ko para nimo Lord kung naay kapin, kung naay mabilin, pero kung walay mabilin, kabalo ko nga masinabdanon ka. Murag ang Dios pay kinahanglan nga mosabot sa tuah. Di ba kita mo'y dapat mosabot? Dili kay siya. Mga igsuon, mao nay atong susihon. Naaba ko sa linya ni Cain or naaba ko sa linya ni Abel? Willing ba ko nga mo paggamit sa Ginoo? Willing ba nakong ihatag ang dunay bili or katong walay bili? Willing ba ko nga muhatag sa pinakamaayo or katurang magamit mo rapog di? Sa nahimo sa Ginoo, mga kaigsuonan, sa matag-usan nato kakinabuhi, nag-agad na sa atong response sa Ginoo. Ang mga ganti, panalangin, nag-agad na sa atong response. Kumbaga, nag-agad na sa tanan sa atong gihimo. Kay kung unsay atong gihimo, kung unsay atong gibuhat, maunay atong madawat. Maunay musud sa tuig 2025.
Una nga akong gipos gyud ato gyung gipos ang ato ang tigumanan ug kining tanan trabaho nis Ginoo. Nahimugso ning tanan tungod sa atong panag-uban diri sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kay ang Pulong Mo Kinabuhi Ko nagsugod ni sa tuig 2025 2015 nakasod ko sa Love Radio. Di ako nagsugod sa Love Radio 97.9 2016 2015 2016 17 nakasod dayon ang atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nya human ato daghang mga simbahan nga nahimugso. Daghang mga simbahan nga naumol. Lamang mubarog gyud ko pod. Mubarog gyud ko unsay mensahe sa Ginoo. Ang mga simbahan sad nga wala na mubarog unsay naa sa pulong sa Dios. Ako ra gyung giampo nga makapadayon sila sa pagkinabuhing takos nga andam sa pag-atubang unya sa hukmanan. Kay wala gyud koy laing gitinguha o giampo gipangayo sa Ginoo nga ikaw ug ako kitang tanan magkita unya sa bag-ong kalangitan. Kinabag-ong kalangitan ug walay bisan kinsang hugaw nga makasulod dito. Asa man ta nahimo nahisama kang Enoch ba? Kang Noe ba? Kang Abraham ba? Kay kung asa ta nahisama, naata nila nahisama, tinuod yun ta nga naipagtuo sa Dios. Tinuod yun ang atong pagtuo nakapahimuot sa Dios. Ako nagtuo mga kigsuonan nga sa atong panag-uban. Doon na natay daghang mga nakatunan og nahinumduman sa kinabuhi sa mga tao nga ato karong nahisgutan diri sa atong panag-uban ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nasaan na kaya ako diri lang sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Alvin Torion Avillanosa, Pastor Gideon Candelario kanang na testimony nimo ako baya na gi-share while nagwali ko nahimo na kong supporting sa akong tema. Grabe ka bless nako sa tinuod buhi gyud ang Dios sa mga tao nga matinud-anon niya. Amen. Kay maunay ako gigunitan kanang bersikulo nga gisulat ni David diha sa Salmo 18:25. Niya po na sa Samuel. Nga ingon si David, matinud-anon ka Ginoo ni atong matinud-anon kanimo. Si Bernardita Regis, good evening Pastor, ug sa imong pamilya ug sa tanang naminaw diri sa imong live. Si Evangeline Buko Galay, hallelujah, dalaygon ang Dios. Si Brother Danilo Riponte, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi Pastor. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman o pagpahinumdom sa matag usa sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. Sa ibabaw ng mundo, kaya kung minsan Oras sa itong programa, alas 9:24 na sa kagabion. Hinumdum lang ko mga iksoon samtang nagsugod ko sa Love Radio, magsugod mig alas 7, undang mig alas 9, sahay muuli mig alas 11, kay muadto pa mig Jollibee. Anya mangaon mi, anya isa mi muuli. Doon ay mga panahon mo uli mig alas 11, alas 12 kay mag-meeting pa mi. Kung unsay mga buluhaton nga makapahimaya pagyud sa Dios. Si Rene is Dumongho. Amen, Pastor Watching, Liluan, Cebu. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Si Mark Joseph Montesilio, salamat sa pulong sa Dios, dalaygon ang Dios sa tanan. God bless everyone. Mao ra gyud ako ang pagdasig sa matag usa ug ako nagtuo nga kinigikan sa Dios. Ang pagpakisayod karon sa atong kaugalingon. Sa ato ang pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Mao
Mao po ni kasagaran mga kaigsuonan nga manggawas ang kanabitang pinaka daghang kastuhanan. Ang problema, ang mga gastuhanan, nahimaya ba ang Dios? Napasidunggan ba ang Dios? Naalagaran ba ang Dios? Nahalaran ba nato ang Dios? Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Si Di ko mali Almerida Ana Cabasa, amin, ang ganda ng mensahe mo, Pastor. Si Bernie Pakit, good evening, Pastor. Minaw mi sa imong live. Paki-shoutout lang ko ni Pastor, ni Patok Pastor, og si Ray Ray nga naminaw karon. Wow, no? Salamat kaayo ni Patok og ni Ray Ray. Si Evangeline Boko Galay, Pastor, na bless kayo sa imong testimony. Daghan kayo kong nakatunan. Daghan kayo kong mga testimony about blessing. Tindaghan na gyud. Unya usas mga akong nakita, no, kana ra gyung pagka-stricto sa amo ang pag-ikanapulo. Ikanapulo na gani hisgutan. Stricto gyud mi ana. Pagsugod gyud nako pag-stricto ana. Nakit-an gyud namo nga giblas gyud mi. 100% nga nakit-an gyud namo nga giblas gyud mi. Moingon gyud mi nga giblas mi not only in material, physical, financial, but also in spiritual. Kay damor ko nga gidasig, gilig-on, ug damor ko nga kana bitang makitaan ako sa akong kaugalingon nga kana bitang walang-wala ko mahitungod sa gitawag pagsangyaw, pag-share. Moingon ko nga Ginoo ra gyud tanan ani. Sa Ginoo ra gyud, ang Ginoo ra gyud ani namuha tanan. Nagsugod ni sa diha nga midesisyon ang asawa nga mo strict to me sa pamaagis Ginoo. Naikausa nga nasunog akong motor katong gikan sa ako ang magulang sa akong igsuon. Nasunog katong paingon ako sa Love Radio sa una. Unya pagkasunog di na gyud maayo, bisan saog paayo. Unya nagtigom-tigom mi uban akong asawa. Igong ikakuha og motor sa dihang mukuha na ta kog motor. Dunay ning tawag nako. Human sa akong prayer, dunay ning tawag nako. Nya giingnan ko nga, Pastor, human sa paniod to, ari ako sa Lapu-Lapu, diris do exam, kay palitan ti kag motor. Branyo, kita ko sa resibo, 63,000, XRM, branyo. Unya, sa dihang na anak ko'y motor, nga XRM, branyo, ang motor nga nasunog, naayo pod. Ngayon ko nga, grabe. Basta kay naagyod ka sa pamaagis Ginoo, walay dili ihatag sa Ginoo. Unya, samtang nagdaig ko, sige rin kong daig. Salamat sa Ginoo sa pamaagi sa Biblia. Seryoso ra gyud. Unya, taliwalas ako mga pagdaig, gitawagan ko sa una, Pastor, ari diris Lapu-Lapu, kay gitagaan ka sa Ginoo multicam. Mayon ko mga igsoon nga, di na nako makwenta ang panalangin ni Lord. Kinsa man ko nga dili magpagamit sa Ginoo. Kining kinabuhi nako, kining mga butang, kining akong kinabuhi gikan sa Ginoo. Kanang imong kinabuhi gikan sa Ginoo. Ingon ko sa nagtawag, dili ko kapalit bisan ganigligid sa multicam. Unya tagaan ko ni Lord. Iko nga ako na lang hulog-hulog na. Murag pagpakisayod nga kaya ba na akong
dumalahon ang multicab. Ingon siya nga naaba de ay ihatag nga pahulog-hulugan. O niya niadto ko, gihatagan kog multicab, gihatagaan pag yung kog kwarta. Nga ikapaayo, ikapalit og unsay gikinahanglan sa multicab. Tanan nga ni anak ko, tanan nga ni anak mo, gikan ni sa Dios. Gikan ni sa Dios. Walay gikan namo. Gikan ni sa Dios. Ug alang lamang kini sa Dios. Unang lipay ka ikaw mga kaigsonan nga usas mga ilhanan nga makatukod tag balay alampuanan kanang gitagaan ta sa Ginoo og yuta. Gitagaan ta sa Ginoo og yuta nga tupuran. Nya plastada ang tubig. Moingon ko nga wala na ko'y laing pagpangitaon. Wala na ko'y laing pangandoyon ang pag-abot ni Jesus. Wala nang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailan may di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Pinakain mo ako patungo sa'yo. Salamat aking bibig mo. Karon kining hatag sa Ginoo, imposible ka ini. Grabe ni ka imposible. Sa ko nang gikaingon kinsa manggod tang, kinsa manggod ka, kinsa manggod ko, nga ti manon sa Ginoo. Muna ningo si David, kinsa ba ang tao nga imo manggitaga at bili? Iyatang gihawa sa sala. Unya mobalik pa ta sa sala, dili na ta mobalik sa sala. Diha sa Ginoo wa na gyud tay pangitaon pa. Kompleto nang tanan. Monay usa ka awit nga ako ang naumol mga kigsunan nga diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Bisan asa ako padulong, bisan asa ko pa ang balaan, ugamhanan mong pangalan kanunay kauban. Kanunay nagtagbos panginahanglan sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanamo. Basta't ang ngalan mo sandigan, O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Ang kalipan, kadasig katagbawan, naalang kanimo, na mo makaplagan ang pagtuo. Kung maupaglaom ko, gikan kining kanimo, pagday pasalamat alang lang kanimo.
Sa pangalan mo, Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandiga. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Giyahi ko, gigunitan mo pag-ayo, tag-iya ka sa kinabuhi ko, ipangga mo ako. Ugi mahal mo pag-ayo, busa niya ako, aron sa pagdaig sa pangalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Bisan asa ta mga kaigsuonan, ang Dios kanunay anda magpanalangin. Mapisikal, spiritual, financial, material, walay ihikaw sa Ginoo. Kay numdum ko sa kato nga mata sa akong asawa nga naay unod nga nitubo. Miadto na mi og espesyalista ato sa doktor. Espesyalista nga doktor. Adto na mi Chungwa unya gi-requestan mi og mga laboratory. Unya nagi panahon ato nga gi-requestan mig biopsy. Nya dunay mga problema, mga pagsulay, grabe kabugat sa ministry. Gidalay mi sa Ginoo diri. Diri giayo ang mata. Diri giayo sa Ginoo ang mata sa akong asawa. Ato'y testimony ang mata sa akong asawa. Munang dili lang sa material ang Dios mo panalangin. Dili lang sa espiritual ang Dios mo panalangin. Kundili diha sa pisikal. Dunay mga butang or mga balatian, sakit nga dili maayo sa tao, sa doktor, pero diha sa Ginoo maayo. Lamang dunay mga isakripisyo. Usa sa tanan ang atong kasing-kasing, ang ato ang hunahuna, ang tibok natong kinabuhi. Wala tay dapat lain na alagaran niini kundi siya. Sa ato ang pagpuyos kalibutan, gisaaran ta sa Ginoo. Nga iyatang ubanan, iyatang suplayan, iyatang panalanginan. Speaking about blessing, dili lamang sa espirituhanon, kundi package na yan tanan. Lamang dunay gihulat ang Dios sa matag tao. Ang iyang gihulat ang ato ang himo, ang ato ang mga buhat. Kung gipahari ba gyud nato siya, kung nagtuman batas kabubuton niya, ingon siya, ang tanang butang idugang raniya nato. Munang naa sa Mateo, apan labaw sa tanan paharia ang Dios, ug pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton, ug ang tanang butang idugang lang niya kaninyo. Muna nga sa ato ang pagkinabuhi mga kaigsunan, di ta dapat mawili sa mga bililhon or sa mga salapi. Dili ta dapat mawili basta para sa Ginoo, basta kahimayaan sa Ginoo. Akong awiton mga kaigsunan ang awit nga gihatag sa Ginoo diri sa tong programa. Ako ning awiton mga kaigsunan ang awit
makalangit nga nahimugso dinhi sa atong programa gikan sa awit nga dito sa cross o niya gaksako o katong kanta nga diha halad kinabuhi. Salamat sa
sakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa ko. Nahisala ako kani ato, walay kapaingnan, andalan nangingita sa gungma mo Ginoo. Nakit-an mo ako, ibako mo, ipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, kilingon mo ako. Kalisda nagkasakitan, itabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Daan ako ikoyo mo Ginoo. Nangandoy ko ngagkakson mo, bubuan mo sa gasa mo. Presensya mo punta ako Ginoo. Walay lain kung gitingo ang saad mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos yaksa ako. Labaw kong gitingo nga ikaw maangkon ko, puyo sa dughan ko, kuyogan mo ako. Nangandoy ko ngagkakson mo, bubuan mo sa gasa mo. Presensya mo punta ako Ginoo. Walay lain kung gitingo ang saad mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos yaksa ako. Ibuhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalimutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Ilatos o isamaran, gilutan o gilansang pa, pagkamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan Ginoong Hesus. Ikaw ang akong gisimba Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yubuan. Ikaw lamang Hesus dalang panan. Ipasaylo mo ang katawhan, itakbo mong panginahanglan. Giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik isaan mo, mga lawak iandam mo. Ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong gisimba Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang
dalampanan. Wala tayong laing dalampanan mga kigsonan o niya ang ato ragyong Dios. Ang awit makalangit ako ning tagaag pagtagad saad sa Dios diri lamang sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Usa sad ni mga awit makalangit nga nahimugso diri sa programang ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Saad sa Dios ako sa nga tagaan og pagtagad. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang mga mensahe sa Dios sa atong panag-uban karon. Importante gyud nga itinguha nato nga mahisama ta kang Abel, kang Enoch, kang Noe, king Abraham. Mayong gabi ni Celia Tabanaw. Shout out pastor sa akong mga silingan nga naminaw kanimo og labi na sa akong bana nga ganahan gyud sta nga makapaminaw sa imong mga mensahe sa mga awit nga mga pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Si Ims Dinglasa, good evening Pastor Gideon. Greetings ko sa akong igsuon nga magtiayon si Marvin og si Corazon Dinglasa, Guevara family. Salamat kaayo. Si Alan Felix Hallelujah, UPC Santa Josefa. Si Mark Joseph Monticelio, nindot kaayo imong mga kanta Pastor, makablas. Salamat sa Ginoo. Problema igsoon ko ani asya doolong ta ang ngalan niya. Si Alvin Torion Avellanosa, grabe salamat sa Ginoo sa imong ginabuhi Pastor Gideon Candelario. Pastor, iampo lami isoroy diha ila ate pamila nindot ijuin sa krusada na himuon ninyo karong Marso. O bisita diri Dong Alvin karong Marso. Karong Marso. Bisita niya diri. Ha? Si Rochelle na bless ko gyud sa minsay sa Ginoo. Gabion na. God bless ang Dios magpanalangin. Bation kagkaloya sa Si Rizal Aligado River, Iman, salamat sa pulong karon gabion. Si Arlene Suian, grabe ka maayo ang Ginoo sa imo Pastor. Merry Christmas sa imong tibok pamilya. Si Marlene Garganera, makatulot jud atong luha sa imong mga kanta Pastor. God bless. imong problema igsoon ko ani asya doolon ta ang ngalan niya. Ginoo nasaad ka nga kami imong usahon diha sa imong gugma. O Diyos, ako karon kasa kasing-kasing ko maghari ka. Duwaton ko imong gasa bisan asa. O Diyos, mag-uban ka. Aga ka ang mga kamot, sabnaya ang mga tiin. Unang kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Aga ka ang mga kamot, sabnaya ang mga tiin. Unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Aga ka ang mga kamot, sabnaya ang mga tiin. Unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu.
Sanaya ang mga tiig, unang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Ginoo, nagsaad ka nga kami imong usahon diha sa imong gugma. O Diyos, ako karon gasa, kasing-kasing ko maghari ka. Importante gyud mga kaigsuonan nga ang atong hari si Jesus. Siya ang atong agalon, siya atong sundan. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan mo adto tas pagpasalamat sa mga pulong mga minsay sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagpanalangin kanamo nga among nasabtan og nadunggan nga mga pulong nga mo'y among gikinahanglan. Ilabi na o Dios sa among pagsaulog sa imong pagkatao o pagsugat sa tuig nga imong idugang kanamo. Salamat o Dios nga ang imong pulong nagpanalangin, nag-ayo o naghatag kabaguhan sa matag usa nga mindawat nini. I declare blessing sa tanan nga nakadungog, nakabati og ang kaming tanan magmalampuson nga mahimong takos ug andam sa pag-atubang sa imong pagbalik alang kanamo. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Kining igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
alin